and Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. May adlaw kanyang tanan ng mga suking tipaminawanin ng halumanan so sa kawit, ilabi na sa mga artista nga maghatag kinabuhi ng akong kaagi. Ako si Sebastian. Sa di pa na kusugdan ng akong kaagi, paliog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Never Thought That I Could Love. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga nagtuyo sa Cebu City. Ang katong matatampo nagdasangan nga Sebastian. Dugay na kong biyudo floor, o doon na sa ko'y duha ka anak. Huwag na iba akong taas o gintan atong edad, pero kung imo na kong sugton, isaan ako ni mga panggaon lagi ka. Sebastian. Pero ay kabala ka, wati ka dali-dali ah. Kung gusto ka, Sebastian. Dugay na sa kung nakagusto nimo. Sa unang adlaw pa lang, nadawat ko ning trabaho aog. Nakit-anti ka. Wa na din ko makasabot sa akong gibati diha nimo. buot mo ipasabot, isugot na ko nimo. O, Sebastian. Kita na. Salamat, Lord. Isaan ako. Dili ka gyud magbahay. Unsa ka kung mutipon na lang ka na mo uban sa akong mga anak? Nahibaw na ba rin sila bahin nato? Wa pa, Flor, pero maulagi akong nauna nga adto na lang ka mupuyo sa amo. Aron magkailanay mo sa akong mga anak. Maayo ka, Sebastian. Tingalig makalitan sila. Tingalig, dili sila makadawat na. Ayaw ka bala ka na. Naibaw kung makadawat sila nimo kay buutan ka nga pagkababae. Sebastian. Mga anak, Migs, Tia, si Tita Flor din ninyo. Hi. May wadlaw. Tia? Dili ko kanahan niya. Oh, Tia. Sebastian, okay ra. Okay ra. Nakasabot ko. Dili ko ganahan na ilaing mami. Dili ko. Oh, Sige lang pa. Ako rin bahalang mo pasabutin tinga. salamat, nak. Tuon sa ako. Ay, pasensya na. Okay ra. Nakasabot ako. Mo siyang papuyon din sa ato pa. Mao na, anak. Maong nakikistorya gyud ko nimo kay mas makasabot naman ka kontra sa imong manghod. Ako pa. Huwag man naman ko yung problema na kay siyempre. Pila na sa katuig nga nawaan na sa mama na to. Mong kung unsa may desisyon mo, okay ra. Salamat, Mix, pero imong manghod lagi may akong gikagulan. Natural lang tingali pa nga di pa siya makadawat kay saon. Bago pa mugod kayo. Kung tingali, nakalitan pa siya. Pero sige lang, puhon-puhon. Makadawat raw niya na tiya na. Salamat, Mix.
Karon kay ini ana makapuyo din sa amo. Gusto ko nga di ka magpanagana din ha. Isipa nga imo na sad gyud kaugaling hubay. Salamat, Sebastian. Love na lang tingali. Unsa? Mas maayo kung doon na gyud tay tawganay. Karon may baw ang mga tao nga uyab ti ka. Tingali unyag magtuo pa noon sila nga uyuan ko nimo o baka ha, amahan. Unsa? Grabe si kasi mo kaugalingon, ha? O, tinuod, nga may edad na ka. Pero, dili ka mailahan. Bata pa ka kayo kang tanawon. Mura ganig ka edad rata kung magkuyog ta. Ulug-ulugan ang gikay ko nimo ha. Tinuod ka, no? Bitaw love, salamat kay nga niabot ka sa akong kinabuhi. Nalipay kay ko kay sukad lang nga niabot ka. Murag, mas ganado na ko sa tanan akong buhaton. O salamat sa love kay diharagod ako nabati nimo kung unsay tinuod nga gugma. Unsaon man, nabit ako'y mga nauyab sa una nga kasing edad ran ako pero di binuangan naman sad ko. Ay kabala ka love. Di tagi ka binuangan o pasakitan. Mahal kay tika. Mahal sad kayo tika, Sebastian. Pila na sa kabuan nga nakadini magpuyo sa amo love. Ug makaingon gyud ko nga lahi ra gyud ang panimay kun nay babae. Mas hayag ug mas hapsay na. Nagdako masagod ko, love, nga gianad sa akong ginikanan nga maglihok-lihok gyud sa mga lihokonon sa bay. Maong swerte gyud kay ko nimo love. Kay kugihan ug buotan ka pa gyud. Maswerte ko nimo tungod kay pinangga kay ko nimo. Lor, andam na ka? Oh, lade mo ilakaw? Pa. Okay rin mo nga pauban nun sa floor sa mong opisina. Namoy contest kada department alang sa Christmas decoration. Unya, nakabantay mo ko nga maayo mag-decor-decor sa floor kay sumabitaw. Inis atong bahay. Hindot na mo kayong tanahon. Oo, Migs. Kanang bahay na di gyud ko mo kontra ana kay maayo gyud tuod si Flora ana. Mo gani pa. Nakasiguro kung kamigyo mo daog ini. Sus, parehas gyud mong amahag, anak. Ato na mi pa? Sige nak. Amping mo ha. Thank you, love, ha? Kay karon mas nakita na gina ko nga suod gyud kay mo sa akong mga anak. Mga buotan sila, love. Dili lisod ko haon ng ilang pagbati aron ila ako madawat. Mahal kay ka, Flor. Mahal sa kayo tika, Sebastian. Pa, manangil ako nimo na mawa ko usa ka semana kay mubakasyon mi sa akong mga kauban sa trabaho. Oh, mao ba di, Migs? Love, ako sad mananghid ko nga mawa akong 3 days kay unsaon nga niabot mo gud akong iyaan gikan sa gawas. Unya, mao na mo ginaandan niya nga ubanan ko gid sila panuroy dinhi. Uban siyang bana nga foreigner kung mauli sila dinhi. Oh, sa ato pa kami ra dayang city ang mahibilin dinis bay. Love, sige lang, good. 3 days naman sa kong mawaha. Mubalik rin ako dinhi. Okay, sige love. Ug ikaw nak, amping sa imong bakasyon ha. Salamat pa. Nak, pag-ilis kay manglaagtag mall. Yay! Sige pa. Ay, boring man day kaning kamera dinis bay. Ay noon, mauli nam sa to si Flor sa sunod adlaw.
Ay, tulo lang gani kaadlaw nga nawa ka pero gimingaw na kay kunimo. Ako gani. Flor, nakaunahuna lang ko ba? Unsa ka kung mag-baby na ta? Ha? Ngano, pa mo abot sa muna huna nga magpaliwat ka na ako? Siyempre, naabot man. Naaram mo din na. Flor, dili ka ngay mabalaka na ako. Dili ta mo pasagdan kung umabdos ka. Sebastian. Naabot gid taong kusbay. May luntag nakaluto na si Floron. War ba ko nakasulti niya nga ni undertime ko. Saon nga, kalit mo naglain ng lawas na ko. Ay. Nangita ka lagi kong timing. Oh. Ay, Ming. Tapos ako na mahita mo. Uy. Kanang unog na kayo ka? Gamit ko nimo sabtang gamit sa nga kumamahan mo. Oh. Ako di ka, makasulti niya. Ako na yung musulti niya. Pero Mig, Gaon sa mo diya sa kwarto. Nganong naamo diya, ha? Nakamura. Sebastian, sa'yo lagi ka. Akong pangutana mo ito, baga! Kuan, Pa, doon na may relasyon ni Flor. Usa! Sorry pa. Pero wali na ko tuyo pa. Kinuo ko. Flor? Sebastian, sorry. Uwa ko sa kapuging akong gibati nga to ni Mix. Ug pa, mabdo si Flor. Usa! Mga hayop mo! Mga wa mo'y uwaw! Gitontulanay ko ninyo! Ha? Sorry pa. Sorry. Pero unta, atagan namin ni mo kagawasan. Kay mahal na mo ang usag-usa. Ug naana si mi umaabot nga anak ni Flor. Mga hayop mo! Paglayas mo! Paglayas mo! Laing kaya akong gibati sa dihang naibaw ko nga doon na di relasyon ang babaeng nga akong gikapuyo ngadto sa akong anak. Sakit man pero wa ko'y nahimo kundi pasagdan na lang silang duha tungod kay may umaabot naman silang anak. Wa pa gyud magpakita na akong anak human sa maong hitabo. Pero kung mapakita man siya, giandam na sa nakong akong kaugalingon. Dini na lang kutob, dagang salamat. Amen.